Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Mayroon ng pondo para sa dagdag depensyon ng mga senior citizen ayon kay House Committee on Senior Citizens Chairperson Rodolfo Ordanez. Mismo si DSWD Secretary Rex Gatchalian-Anaya ang nagkumpirma na may nahanap ng 25.6 billion pesos na pondo na kailangan upang maipatupad ang 500 pesos na dagdag pensyon. Matatandaang sa ilalim ng RA 11916, nakapaloob na itataas sa 1,000 pesos ang buwan ng social pension ng mga indigent senior citizens. Sa ngayon, hinihintay na lang ang implementing rules and regulations mula sa National Commission on Senior Citizens upang maipatupad ang dagdag pensyon. Sa ibang balita, nagbabala ang Department of Health laban sa mga sakit na posibleng maranasan dahil sa krisis sa tubig at epekto ng El Nino. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ilan sa mga ito ay ang cholera, typhoid fever, malaria at schistosomiasis na dulot ng parasitic worms. Payo ng opisyal sa publiko, tiyaking malinis ang tubig na iniinom. Samantala, sa gitna ng mga anunsyo ng water service interruptions sa ilang lugar sa Metro Manila at kalapit na probinsya, paalala ng DOH, tiyaking sa malinis na lalagyan nag-iimbak ng tubig upang hindi pangitlogan ng lamok na maaaring maging sanhi ng dengue. Samantala, alamin natin ang mga balita mula sa PTV Davao. Magandang hapon, Roda Hernandez. Dagang salamat, Naomi. Nagpabilin sa ospital ang 18-anyos nga lalaki nga nabanggaan sa usa ka atleta sa gipahigayong Ironman 70.3 kaniadtong adlaw Domingo sa Panabo City, Davao del Norte. Hinunsumala sa inahaniin si Geraldine Tayag, nag-improve na ang vital signs sa iyang anak. Apan wala gihapon kini kamatao, unconscious gihapon. Dungag pa niini nga hubag gihapon ang ulo sa iyang anak human nakahigagom og severe head injury. Apan nabantayan nilang ginasulay na sa bata og lihok ang kamot og ang tiil niini. Naglaom ang pamilya Tayag nga makarecover ang ilang kabanay sa daling panahon. Gibutyag sab ni Geraldine nga ni duol na kanila ang organizer sa Ironman Davao City LGU og Panabo City LGU ug nagpasalig og tabang alang sa iyang anak. Medical assistance ang inisyal nga tabang kanila. Kahinumduman nga nabanggaan ang anak ni Geraldine kaniadtong Domingo, diyang gipunit niini ang water bottle nga nahulog sa usa ka atleta apan wa niya nabantayan ang padulong sab nga atleta. Naman pag sila nagatama siya na hapon. Unsa na LGU man Panabo po or Davao City? Panabo and Davao and katong organizer naman po sila. Kuha sa video ang nibutong nga balut sa usa ka stall sa Plaza Nova Novacera Lanang, Davao City, niadtong Marso 27 sa gabi. Ang video kuha sa mahani Stephen June Fajardo samtang nagabaktas kini sa plaza, nagakuha kini og video ug nakaagi sa usa ka tindahan nga nagabaligya og grilled balut. Uso karon ang grilled balut ug ginalinyahan sa mga food park sa syudad. Samtang ginaistorya niini ang naninda, makita sa video nga nagkuha kini og grilled balut ug gibutang sa egg tray. Apan kalit kining nibuto ug nasakitan ang lalaki nga naigo sa nawong ug kamot. Daling giundang ang pagluto og grilled balut samtang ginabutangan og first aid ang tindero. Ginasuta pa karon ug unsa ang hinungdan sa pagbuto sa balut. Mao kadto mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Roda Hernandez, balik kani mo Naomi. Dagang salamat, Roda Hernandez. Narito naman ang mga balita ang dapat yung abangan mamaya sa Ulat Bayan. Isang bata sa Maynila, tinutukan ng tari at hinostage ng kanyang ama. District Officer ng LTO Novaliche, sinibak sa pwesto dahil sa mga naglipa ng fixer. At silipin ang pagbubukas ng NLEX Connector Caloocan-Espanya Interchange. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon!